Ang kinaiyahan ning kalibutan, balaan nung gasagikan sa kahitasan. Gikan sa kahitasan, angay kining ampingan ug pagabantayan, ug paglikay niini sa kadautan. Kay kini ang hiya si una nga bahandi, alang sa tanan ug sa mga kaliwatan. Lunsay nga tinubdan sa tanang panginahanglan, ug tungtang panan sa atong kaluwasan. Mga tanong sa patag sa mga kabungturan, mga kakahuyan ug mga kabulakan. Ang labas nga hangin